Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Welcome to my channel. Welcome to Matalog. Wala ko ka-update sa ato ang Facebook account kay ug sa YouTube kay tungod sa ato ang signal. So ako ka-update sa mga kahintang sa atong lungsod kay wala tay signal. Mo'y problema nato para makuan ta og unsay mga angay pagabuhaton sa atong lungsod. Okay, bisan pa nga na sa miaging natong bagyong Odette, magpadayon ta kay adunay pay mga paglaom nga makuha nato. Bisan pa sa atong nawad ag balay, nawad ag mga atop o na ano ng mga bay, mag-celebrate gihapon ta sa Pasko. Kay ang Pasko panahon sa pagtinabangay, panaghiusa sa atong lungsod o teamwork para maka-move on or maka-recover tas ato ang nangadaot o timong simbahan nadaot tungod ni bagyong Odette. Bisan pa nga na ato gayong i-celebrate ang Pasko o bagong tuig diri sa lungsod sa Matalog. Ang nahibilin nga Christmas decor simbahan, pero sa munisipyo haros way nabilin kay tungod sa bagyong Odette. Bisan pa nga na magtinabangay ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan. Magpabilin tang managhiusa karon panahon sa bagyong Odette nga di nato malikayan, pero samtang buhi pa adunay tay pag-asa nga maka-recover sa mga balikon ko. Mabungahong Merry Christmas o mabungahong bagong tuig kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalong. Bisan pa sa pag-agi ni bagyong Odette, adun natay paglaom nga maka-recover atong mga subo nga palundungon sa nahitabo sa atong lungsod. Once again, mayong Pasko o mabungahong bagong tuig kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa San Jose Parish diri sa lungsod sa Matalog.